unsa na? O di kay buot ha? O gawit na lang mo baba og litson na imo pag nag ano ng ulo. Imo na tanan silok na kay ka. Ako binasanan na ni ma'am. Kasi gusto ka dalo pa rin nimo. Di ka na naman ako dili ko anay mo na dili naman ako sayang mo gayo kay walay nagpilian ni bako na lang. Dili ang kinaon na buntag pa. Reject na magud ni. Si reject nga makaon pa man na. Ako yung nagsada na. So makauna unta kung Ambil, ambil na. kung kinsa yung kung kinsa na nagbalik siya tag iya. Ambil. Dili ako na ako kauna na panangit ni ma'am. Gara gilo. Gara gilo. Sa man taon ka pag import og imo kung ako nakauna pag ako dapat Report ako na gisaran dili na ako nagapaniid. Ikaw na need ko ni. ikaw naniid ako naglihok na sige pag ako paniid. Kung gusto ka na dapat ikaw nag-import. Sa ni paghuban ni buwan. Unsa ni? Alay laptop sa kit na turun magini mo. Asa nang kik imo pang balunon? Basta gusto ka ni. Sobra mo problema. Wala na sa liyo. Ikaw na lagi pikas ilang arti-arti ni. Apa? Di ko na. Napay kutsara lo. Bagay naong ni mo eh. Nadilig ka ulo eh. Bitbit ka kutsara. Para man nasakit. Pag sakit rin ba ni? Kami lugar mo bayan ni. Gilabos niyang problema Kaya Tasat-tasat na problema. Lakon te kanin ko ni non, kutsara. Sobra na kayo mga nagkapanikabot ang tao mga kawan maghilabot lagi mo. Kung kinsa yung una nakuha nakagulit anak siya. Kung kinsa yung una nakagulit siya tag-iya dili kay magbuot-buot ka dira. Bagay mo eh, bagay mo eh. Ang sarong di dili ako sa niyo. Dili ako ko nimo ka. Ako mo ni, ako magkakauna ko. Pero may mo mga ako na yung nagbalian ni. Nataka lang sa ako una, ako na Ako na tunali. Hayas pa kay nimo. Mangangkon mo. Ikaw kita kay bagi nga makakuan ka nga mo maghilap din hindi. Na! Ako din. Nawaran? Na. Muna, mulog na ulit. Ikaw bagay. Ikaw bagay. Nagkain ko. Dito. Wala ako to ginawa. Kasi napasin mo siper. Balag baga ugnaw masaglit magutom. Siya yung siper mo. Ikaw sa imong pan. Ikaw Dili man na kutsara sa kutsarita man na oy. nga bang sure. Kutsarita gamaya god.